and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Sige pa tayo ni. Sige pa ta. Ha? Oh. It's MMM? Ano ba? It's imimim. Yan nalagay ko. Ha? Bitaw ka? Hay. Murag, nagpanwili naman. Nagpangwili. Nga, mubiya ko din sa Cebu. Ha? Sama, padayon pa atong misyon. Sama. Tanaw na ko ni mo. What I see you. Murag nawadaan lagi ka ganang, ano bang, interest ba? Nga mubiya sa imong mga anak. Kabantay ka? Murag pinando pong style na. Pero kabantay ka? Naibaw ka ba nga no? Yay, tikilid ka mo sa kagpinando mo. Kanang ako ba, mao ganing ginangutanan ko kay wako kay bawo sa lason kung nganong kalit kang milaylo. Tungod kang Harvey, ikaw. Oh, Og ni Aliyah. Naibaw ko nga may planong manguyab ni Aliyah si Harvey. Og ako na nakita sa iya mga tinanawan ni Aliyah. Sa unang adlaw pa lang sa ilang panagkita, nakita ko na. Di ko gusto nga katong bataan maulang ang makaingon sa tanang kapakyasan sa mga dam ko ni Aliyah. Pao nga plano na ako nga sulbaron ko ni. Problema kay ni. But it doesn't mean nga sa akong pagbuhat sa ingon, gupulasan ako sa dakong kasayon ang akong ipanumpaang misyon. Dili na akong pwedeng talikdan ang nasugdan na natong mga tumong sa pagtabang at mga nagkinalanggaw. Kabahin na sila sa akong kinabuhi. O padayon paghihapon ang misyon. but remember, ha? Ininglison ko gini. Ano yung masabtan? You cannot do two things in one time. Kabantay ka? Kayahon. Ha? Kayahon. Yamat. Tungod og alang sa mga damgo ni Aliyah. Nya, way labot sa ada. Unsa? Way labot sa ada. Kinsa ba nag-ingon nimong way labot eh? Aw labot day. Apil ba siya good? Pero Automatic na na. gaw, mas bugat gyud ang imong concern ni Aliyah. Wa Dili ba? ko'y gipinig nila. Parehas na silang timbang sa akong kasing-kasing. Oh! Hey. Tanawa kisay nagpaingon dire. Kanong nakatultul man siya din eh? Kisabay. Oh. Huh! Si Harvey! Hoy! Hay, kinsa gipudayon ni muglili diha. Oh. Desek gud kinsa man ka. Harvey? Oh, sir. Good afternoon, sir. Giunsa nimo sa pagtultul din eh? Kuan, Ang tinuod, gisundan man to mo, sir. sa unsang rason nga imo nang gibuhat? Doon na kabay daotang plano ni Aliyah? Wa, sir, eh. Ipaimbestigar ti ka. Ha? For what offense, sir? Of course. Tungod din imong gibuhat. Bati ang akong duda. Kinganong imo magining gibuhat? Sir, please. Ilakalaan sila. Wa mo kinutang tumong, sir. Gusto lang gyud ko nga paghihigalan ni Aliyah. Kay special si Aliyah para nimo. Paong naniguro gikas pagtultul din sa bahay. And what's next? Imo na niya siyang sunod-sunuran. Aron isuod sa imong laang. Oh. Nakailan kay ko sa inyong estilo. Sa mga batanon karon. Sir, believe me. Gusto lang gyud ko nga maghihigalan niya. Ug ako sang imbitaron, sir, sa akong birthday party. Kalimti na. Gibalibaran na ka, wa ba? One word is enough for a wise man, di ba? So please, stay away from her, okay? Bata ka pa.
Bata pa mo. Para mo-apil mo anang gugma-gugma. Unaha sa pag-eskwela ninyo. Ayaw usiki ang gasto sa inyong mga pamilya. Sir, Good day. And I hope mauni ang unang katapusan na kung pagkakita nimo din eh. ha? Has kang istrituha di ng dungdel kung makaanak unya nagbabay, no? Unsay problema? Ay, kuandam! May gidispatsar si kuya nga batanon nga gusto magpaduol ni Alea. Misunod magkidi ay kuno dinhi para matultulan kung hain magpuyo si Alea. Oh, hain naman, ha? Hasol-hasulo niya? Mukaon siyag balak? Isuga Wa ko magkomedya. Ayaw glabdang imong uwa na ma. Ah, Unsa? Magbutang ko gwardya din sa bahay. sikat! Hoy, Sakto kaayo nga ideyaha dong. Nga magbutang ka gwadya din Kay, dili ba nato makumpiyansahan ang panahon karon? Nga pagkadaghan nas mitumaw nga mga taong kuanggol karon. Nalipay naman ang tatadong nahilom ni mga tawhanang dautan sa panahon pa ni Presidente Digong. Siya ba hinuon ni Ron na malik magpabadlong ang mga kanahan ay? Maong pirmi na sa nuuntang makulbaan. Kay, dili man nimo masiguro ang tao nga imo ikatubang. Maong lipay kay kuan ang maong gibalita ni mo daw. At least ba, mulurang ang akong kabalaka anak. Mas bintaha gituod nga magmatngon ta. Huwag magsulat tingali kong tao nga ikaw ba ni Moshin kung muhatod kanila o makuha nila ni Aliyah o Ada. Pero sa pagkakaroon, naka-decide ko nga upundo na kadyot din sa Cebu. Pero mularga ko kadyot sa Davao para bisitahon na nako ang pagtabangan ako dito. Pero mubalik tayo ko. Aron sa pag-monitor ninyo din labi na ni Aliyah. Kaya gusto ko maniguro. kay nga ano, unsa magkud di ay ning istorya, ha? Doon na na'y nag-ibid-ibid anang atong mga dalagita nga may gatas pang baba. Karong panahon na sa new generation ma, dili na ginani mo katingad-an. Sayong mangundat ang mga batanon karon. Pwede lang sa mga tarong ha, nga naglantaw gid sa maayong ugma. O sa bahay ni Alea ug Ada, dili gini mo kapugngan kung may maibog anang mga bataa. Kay pura buyag, mga maayo man gyud og mga hitsura. Mga dagway nga di na mistil pang make-upan para may maibog nila. Pulos attractive gyud ang mga bataa. Mao gyud. Ug mao nay rason nga dunay usa nga nabuang og nangita gyud paagi aron niya matultulan kining gipuy-an nato. Sa pagkakaron, ako ni hatagan og atensyon. Kung sa paminaw nako mamiligro si Aliyah niya nang iyang eskwelahan karon. Ato na ibalhin sa exclusive schools for girls. Maayo ka, ha? Ha? Ayaw na lang, anak. Mas maayo nang diha na lang gid siya o sila ni Ada hangtod nga mahuman sa high school. O depende sa mahimong dagan sa utok atong batanon nga may plano ni Aliyah ma. Lahi gina ko magamit kasi mong utok. Kaya di pa may tabo nga malikayan kasi gusto ng padulan. Pero nga may aksyon babag na. Sorry sila. Kaya lahi na imong gipinahan. Kining imong gididan. Kay morning nga ma-challenge. Imo na kong painit ha. Kaya the more nga imo kong kidawaan, the more nga gusto kong musungkab. Mula kong miming. Yaw! Ay, tita. Hello. Murag happy kay kada? Are you in love? Kuan, tita. Di ba sa ingon nga love ang tukbo na ko aron supako ng imong gibaod nga palayan lang akong isaytan nga lumad nga akong schoolmates ba karon. Wow! Thank you for being honest na mutug anak ko, anak. Pero may paghatagan ko ni mag valid reason kung anong naingon ana ang sitwasyon? Kuan, tita. Tungkol kinaglagot ko siya ang mahal. O isuon nga nagdili ako aron magpaduol ni Aliyah. Oh, really? Og nga nung iya man ang gipuhat, ha?
Giminusan siya nimo? Bullshit, ha? O sabay ranggoan ang tawhana? Or unsabay kahimtang? Nagbaha bang iyang kwarta nga ikaw iyang gibangga? Pakit ara ko anak niya? So, ako lang tingali siyang i-appeal sa pag-imbitar aron makakita kanya tita. Do it.